to. Kita na ko to. Guys, mana si kan guys among tip guys sa electrician og sa aircon guys. Tao ni siya gisiyo guys. Testing ni. Tao mi guba nga isiyo. Tingnan na mo buka na ba diri guys. Ngana siya pagtawag siya. Bali ang connection out. Dili day guys. Bunit-bunit pa guys para dito ma ilan yang naong guys. Isa sa irong Nick sa alias Pilyasin. Ang ground guys, nakakala mo na yung tao doon para may ground. Anak no guys. Klaro guys. Tuwang man itong kuan guys, way kuan.